balik sa kamatuuran kini ang Congregation of Yahweh in Yeshua Hamashiach Mudali nining tulumanon sa radyo. Balik sa kamatuuran uban kang Elder Restituto Villegas Jr. Balik sa kamatuuran. Balik sa kamatuuran. Shalom o welcome na usab kamo nining atong tulumanon balik sa kamatuoran radio broadcast nga gipasiugdahan sa Congregation of Yahweh in Yeshua Hamashiach. Kini sa gihapon ang inyohang magsisibya Elder Restituto A. Villegas Jr. nga makig-uban kaninyo sulod sa 30 minutos. Atong ipaabot ang atong mga shalom ngadto sa atong mga kaigsuonan. Diha ni igsoong Leon de los Reyes o igsoong Leonilia de los Reyes sa may Lunoy, Bae City, Negros Oriental. Shalom usab ni igsoong Eric L. Recalde o igsoong Jeline Recalde diha sa may Bago, Don Salvador, Benedicto, Negros Occidental. Shalom usab ni igsoong Isabel N. de la Cruz o igsoong Marcelino de la Cruz sa may Malasbalas, Tanhay City, Negros Oriental. O shalom usab ni igsoong Conchita Cadano dina sa may Mabinay, Negros Oriental. Sa pagpadayon ato kining buksan sa mga pag-ampo kining ato ang tulumanon balik sa kamatuoran. Labing dalaygon og labing gamhanan kan sa ngalan nga mao si Abay Yahweh Elohim tag-iya sa among tagsa ka makinabuhi. Ani akaron kami nagadungop diha kanimo pinagi sa pag-ampo, pagbukas ni ining programa nga magahatod sa putli nga kamatuoran ngadto sa igdulungog sa mga katawhan karon. Panalangin ni kining istasyon nga imong gigamit aron mahatod ang imong mga pulong ngadto sa mga katawhan karon nga imong pagatawgon alang sa imong ngalan. Ug ngadto sa mga katawhan karon mahatdan sa mga pulong nimo Abay Yahweh. Kabay pa ikaw magpanalangin kanila nga diha sa kasayon ilang masabtan ang imuhang mga programa alang sa kaluwasan sa matag usa ka namo. Abay Yahweh Elohim, sa amuhang kahim-an katakos wa kami mahimo Abay Yahweh, busa kami nagadangop diha kanimo ug kining tanan ginapangayo namo pinagi sa gamhanan ug makaluwas nga pangalan sa among mahal nga manluluwas Yeshua Hamashiach. Amen. Hallelujah. Aniya kita sa pagtubag sa mga pangutana nga midangat sa ato ang tulumanon balik sa kamatuoran. Ang pangutana gikan kini sa Don Salvador, Negros Occidental. Nagkadayon ang komentaryo dalang pangutana. Wala ko musupak anang Yahweh kay mao kana ang akong ipasabot kung musampit mi sa Ginoo o gitubag mi sa Ginoo. Buot mong ipasabot kung dili kami mulitok sa Yahweh kay Ginoo raman among gisampit dili mi maluwas. Si kinsa man ang nagtubag sa among mga pag-ampo ngadto sa Ginoo. Amat sa pangutana nga dunay bakapin nga komentaryo ug alang sa tubag atong basahon ang Isaiah 45 versikulo 5 ngadto sa 6. Isaiah 45 5 ngadto sa 6 nagkanayon. Ako si Yahweh ug walay lain. Gawas kanako wala nay laing makagahom. Ako magabisi kanimo bisan ako wala nimo hiilhi. Versikulo 6. Aron nga sila makaila gikan sa pagsubang sa adlaw ug hangtod sa pagsalop niini nga walay lain gawas kanako. Ako si Yahweh ug wala nay lain. Isaiah 45 versikulo 5 ngadto sa 6. Ato ang patalinghogan nga mismo ang atong labaw makagahom saysay og naghatag og reason ngano ang matag usa kanato makadawat og panalangin bisan
wala kita magsampit sa iyang personal nga pangalan. Tungod kini aron nga ang iyang gahom ug ang iyang pangalan atong ilhon. Ani ang pahayag sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 45. Siya nagapasubang sa iyang adlaw ibabaw sa mga daotan ug ibabaw sa mga maayo ug nagpadalag ulan ngadto sa mga matarong ug sa mga dili matarong. So fair ang ato ang langit nung amahan, mga kaigsuunan ug higala nga nagapamati karon. Wala siya'y pinalabi kung panalangin ang ato ang hisgutan. Ug angay siya natong pasalamatan. Gani ang Isaiah kapitulo 12 bersikulo 4 nag-awhag sa matag usa kanato nga kanunay nakadawat sa panalangin. Aniya ang pahayag sa Isaiah 12 bersikulo 4. Uniadtong adlaw kamo magaingon, pasalamati si Yahweh, sangpita ang iyang ngalan, ipahayag ang iyang mga buhat sa taliwala sa mga katawhan. Pahibalo nga ang iyang ngalan ginabayaw. Sa pagtubag sa pangutana kung kinsa ang tinubdan sa panalangin samtang gaampo ka sa Ginoo, dili malalis gitubag sa mga teksto nga si Yahweh nagapakamaayo sa tanan. Ug bisan pa sa mga makasasala ug ngadto sa mga matarong siya nagapaulan. So dinha atong masabot nga ang tinubdan sa tanang panalangin si Aba Yahweh. Ug angay gyud nga kita muhatag niyag pasalamat. Ug sa pangutana nga nagkanayon nga buot mong ipasabot kun dili mulitok sa Yahweh kay Ginoo ra ang isangpit, dili maluwas. So igsoon, kung maghiskot kita og kaluwasan nga gikan sa pulong sa Biblia, dunay mga stages. Sa mapanalitan, ang pagtuo makaluwas, ang bautismo makaluwas, ang paglaom makaluwas, ang paglahutay makaluwas. So therefore igsoon, kung maghiskot ang kaluwasan, may proseso. Usa sa proseso sa kaluwasan igsoog higala mao ang pagsampit sa iyahang pangalan. Atong basahon ang Roma kapitulo 10 bersikulo 13. Kay ang tanan nga magatawag sa ngalan ni Yahweh maluwas. Diri igsuon sa pulong nga ato karon napatalinghugan, tin-aw nga kung ato ag yung sampiton ang iyang pangalan, makabaton kitag kaluwasan. Ug wala pod kita gatudlo nga kung imong sampiton ang pangalan ni Yahweh, magdinautan ka na. Tungod kay ang pangno dinhi sa ikaduhang Timoteo 2:19, ang patukuranan ni Yahweh nagpabilin sa pagbarog nga malig-on nga nagadala ni ining silyo nga nagaingon, si Yahweh nakaila sa mga iya ug ang matag usa nga nagapangaliya sa ngalan sa Misaya kinahanglan magabiya sa pagkadautan. Busa karon igsuon higala nasayid na kita nga duna gyud ay dakong purpose nga ilho nato ang iyang pangalan alang sa atong kaluwasan ug alang sa atong pagpasalamat sa mga panalangin nga atong nadawat. Kaya dinhi sa Santiago kapitulo 4 bersikulo 17, mga pulong diri nagkanayon, busa ang tawo nga nasayod unsay matarong nga buhaton apan wala magabuhat niini siya nakasala. Ug ang dili pagsampit ug dili pag-ila sa iyang pangalan dunay dakong kaligot-got ang ato ang labaw makagahom niini. Ato mabasa sa Salmo 79 bersikulo 6 nga nagkanayon, ibubo ang imong kaligot-got ibabaw sa mga nasod nga wala makaila kanimo ug ibabaw sa maging harian nga wala magsampit sa imong ngalan. So igsuon dako kayo nga pahimangno ang ihatag sa matag usa kanato sa kasulatan.
Ug angay gayud nga hinulsulan nato kini igsuon. Mo ni ang pahayag sa buhat 17:30. Si Yahweh wala lamang manumbaling sa moong mga panahon sa kaburong, apan karon siya nagsugo sa tanan nga mga tawo bisan diin sa paghinulsol. So anaa ka na to ang mga desisyon igsuon kung ato bang dawaton ang panambagon sa kasulatan. Salamat sa mga pangutana nga miabot sa ato ang programa Balik sa Kamatuoran. Sa pagpadayon, mamati kitag mga mensahe. Blessed be the name of Yahweh. Blessed be your glorious name. You give and take away. You give and take away. My heart will choose to say, Yah, blessed be your name. Blessed be the name of Yahweh. Blessed be your name. Blessed be the name of Yahweh. Blessed be your glorious name. Well, blessed be the name of Yahweh. Blessed be your name. Blessed be the name of Yahweh. Well, blessed be your glorious name. Salamat sa matahom nga awit nga to ang napatalinghugan og karon igsoon magpadayon kita sa ato ang naandan sa mga pagtanyag sa mga libreng basahon. Kini libre og walay bayad, mahimo ka mong mutek sa ato ang numero nga iga sibya sa ulahin nining tulumanon balik sa kamatuoran. Unang basahon nga ato ang gitanyag nga libre, ang basahon nga naguluhan Yahweh versus Jehovah.
ug ang ikaduha mao ang basahon nga naguluhan nganong dili Jehova. Ug sa pagpadayon ania kita sa ato ang mensahe nining semanahona sa miaging ug milabay nga semana. Ang ato ang mensahe naguluhan unsa ang dangatan sa katawhan nga dili moila o mosampit sa ngalan nga Yahweh. Karon usab igsuon ang ato ang topiko karon naguluhan usab kini nga mga panalangin nga atong madawat kung atong ilhon og sampiton ang ngalan ni Yahweh. Bago pa lang nga atong napatalinghogan ang gisaysay sa Roma 10:13 nga ang tanang mosampit sa ngalan ni Yahweh maluwas. Ato usab kanang mabasa sa Joel chapter 2 verse 32 ug Acts chapter 2 verse 21 nga kaluwasan ang ganti alang sa tanang mosampit sa ngalan ni Yahweh. Diri sa Salmo 91 bersikulo 14 ngadto 16 aniya usab ang ato ang maangkon mahitungod sa pangalang Yahweh. Tungod kay gipahalona niya ang iyang gugma kanako, ako magaluwas kaniya. Ipahalona ko siya sa itaas tungod kay naila niya ang akong ngalan. Kanako magatawag siya ug ako mutubag kaniya. Ubanan ko siya diha sa kalisdanan, akong luwason siya ug akong pasidunggan siya. Akong pagatagbawon siya sa taas nga kinabuhi ug akong ipakita kaniya ang akong kaluwasan. Dinhi gisubli na usab ang atong maangkon. Kung atog yung ipahalona ang atong gugma ngadto sa iyahang pangalan, kita hatagan niya kaluwasan. O gani dinhi panahon sa atong kalisdanan siya mahimong ato ang dangpanan, ubanan taniya sa atong mga kalisdanan. O magapasidungog siya kanato. Tagbawon ko niya sa hataas nga kinabuhi ug ang iyang kaluwasan kanunay niyang igahatag nga ri kanato. Ato sa patalinghugan ang Exodo kapitulo 33 bersikulo 19. Og siya miingon, pagapaagion ko ang tanan ko nga kaayuhan sa tubangan mo og igamantala ako ang ngalan ni Yahweh sa tubangan mo ug ako maluluyon sa akong pagakaluyan ug magapikita ako og puangod ni adtong puanguron ko. Dinhi ang gipasalig na usab mao ang kaayuhan ug kaluoy igsuon ang iyang ipadangat ngadto sa katawhan nga anaa gyud sa pag-ila sa pangalan nga Yahweh. Padayon kita atong patalinghugan ang ikaduhang Kronikas kapitulo 7 bersikulo 14. Kun ang akong katawhan nga ginganlan sa akong ngalan magapaubo sa ilang kaugalingon ug magaampo ug mangita sa akong nawong ug motalikod sa ilang mga daotang dalan, ako magapatalingho gikan sa langit ug magapasaylo sa ilang sala ug magaayo sa ilang yuta. Importante gyud ang pangalang Yahweh igsuon kung kita sumala sa ito nabasa karon hinulsol gikan sa itong mga kasalanan. Kay nagpasalig ang maong sita sa kasulatan nga siya magapasaylo. Ug ang makagahom sa langit kansa ngalan nga mao si Yahweh magapasaylo sa ato ang mga kasalanan. Ug ganiya pa ang pahayag sa Salmo kapitulo 124 bersikulo 8. Ang among tabang anaa sa ngalan ni Yahweh, ang magbubuhat sa mga langit ug sa kalibutan. Amen. Ang atong tabang gyud mga kaigsuonan gikan gyud sa ngalan ni Yahweh, nga mo ang nagbuhat sa langit, sa kalibutan ug sa tanang mga anaa niini mga kaigsuonan. Aniya pa dinhi sa Salmo 119 bersikulo 132. Lingia ako ug kaloy ako
maingon sa nabatasan mo niadtong mga naghigugma sa imong ngalan. So ang batasan diay sa atong langit nung Amahan ngadto sa mga naghigugma sa iyang pangalan, siya mutagad sa mga katawhan nga dunay gugma sa iyang ngalan. Sayod ka ba igsuon nga ang ngalang Yahweh original na sulat 7,000 ka beses kahigayon diha sa balaang kasulatan? Busa kita nagasusi sa kasulatan tungod kay kita nagahuna-huna nga diha sa kasulatan makabaton kita kinabuhi. Og ang pinaka purpose sa kasulatan ni igsuon nga ang tibuok nga kasulatan doon na siya'y kapuslanan sumala sa ikaduhang Timoteo 3:16 alang sa pagpanudlo, alang sa pagbadlong, alang sa pagsaway, alang sa pagmatuto, sa pagkamatarong aron ang tanang tawo sa atong labaw makagahom mamahingpit nga maandam sa bug-os alang sa tanang maayong buhat. So kinahanglan yun atong ilhon yun ang pangalan ni Yahweh kay gipatik man ni original dulan 7,000 ka beses. O gani diha sa napulo ka sugo kalima ni siya gi hisgutan ang pangalan sa tuong labaw makagahom kansang ngalan mao si Yahweh. Gani igsuon ang katuyuan usab sa pangalan ni Abay Yahweh sumala sa Daniel 9:19 mao kini: O Yahweh pamati, o Yahweh pasaylua, o Yahweh patalinghugi og buhata, ayaw paglangana alang sa imong kaugalingong pahanungdan, o Elohim ko, tungod kay ang imong syudad ug ang imuhang mga tawo ginatawag sa imong ngalan. Imuhang napatalinghugan igsuon nga ang pangalan sa tong labaw makagahom importante kayo alang sa iyang katawan tungod kay ang iyang katawhan pagatawgon sa iyang pangalan. Experience na mo mga kaigsuunan og higala nga napatalingog karon sa among pag suroy-suroy tawgon gyud mig niya na pud ang mga Yahweh. So therefore natuman ang kasulatan sa amo apan sa kanhi ko nga grupo nagikan man gyud ko sa Pentecostal tawgon ra magkag ana mga Pentecostal na mga Wanes ang uban din gikan sa Katoliko dian ang Katoliko dian ang CFD ang uban Iglesia ang uban Sabadista apan experience na ako dinhi nga pagtuo tawgon gyud ka sa pangalan sa langit ng Amahan. So natuman ang Daniel 9:19 sa ako ang kinabuhi nga nahisakop nako sa panimalay ni Aba Yahweh. Sa umalabot nga gingharian ni Aba Yahweh ato mabasa kini sa Zacarias 14:9 og si Yahweh maghari sa tibuok nga yuta niadtong adlaw usa lamang si Yahweh ug usara ang iyang ngalan. Dinhi ato masabot igsoon sa iyang paghari mahiuban gayud kaniya ang iyang mga katawhan. Tungod kay ngano dunay propesiya sa Soponias 3:9 kay unya ulian ko ang katawhan sa ulay nga pinulungan haron silang tanan magtawag sa ngalan ni Yahweh sa pag-alagad kaniya uban ang hinuusa nga pag-uyon. So moabot ang panahon igsuon nga og higala nga ang tanang katawhan nga magapuyo niya ng gingharian nga gisgutan mag-uyon tanan sa pagsimba sa makagahom kansang ngalan mao si Yahweh. Busa karon igsuon ang atong langit ng Amahan padayon sa paghatag ni ining silyo sa kaluwasan sa iyang katawhan. Ato kining mabasa sa Pinadayag kapitulo 7 bersikulo 3. Nga na nag-ingon, ayaw una ninyo pag nagmali ang yuta o ang dagat o ang kakahuyan, hangtod kasilyuhan ang mga alagad sa atong labaw makagahom diha sa ilang mga agtang. O kining silyo atong makita kini sa 144 nga mga katawhan sa atong labaw makagahom nga gikan sa nangkalaing banay ni Israel. Ani ang pahayag sa Pinadayag kapitulo 14 bersikulo 1. Unya mitanaw ako ug ania karon
Diha sa bukid sa Zion nagtindog ang kordero ug uban kaniya ang usa ka gatos ug kapatan ug 4,000 ka mga tawo nga nagbaton sa iyang ngalan ug sa ngalan sa iyang amahan nga nasulat dinha sa ilahang mga agtang. So kining pagsulat sa mga agtang dili mo't pasabot nga gipatik na siya nga literal, kundili anaa sa mga hunahuna sa mga katawhan ang pangalan sa langit nung amahan. Busa ang nagpugong ni ining dakong katalagman nga gihisgutan sa pinadayag City 3 mao ang pagkahingpit sa gidaghanon sa mga katawhan nga moila na o mosampit na sa pangalan ni Abayawi. Igsuon. Tungod ko kay atong lantawon ang pinadayag 22 versikulo 3 ngadto 4 ug didto wala nay bisan unsang tunglo ug anaa sa syudad ang trono ni Yahweh ug sa kordero ug ang iyang mga sulugoon magaalagad kaniya. Sila makakita sa iyang nawong ug ang iyang ngalan anha sa ilahang mga agtang. So kadto dieng makalabang ngadto sa kinabuhing way katapusan ang ilhanan igsuon ang iyang ngalan anha sa ilang mga agtang. So dili na pwede igsuon nga samtang anaa kita dinhi sa kalibutan ang atong ngalan nga anaa sa atong mga agtang daghan ug pag-abot didto mahimo ng usa. Dinhi pa lang daan sa kalibutan kinahanglan mapatikan na kita sa ngalan. Ato di man ang igsuon higala nga sa dili pa muanhi ang iyang gingharian unang mahitabo ang pagbalaan sa pangalan sa atong langitong amahan sa katawhan. Niya ang pahayag sa Mateo kapitulo 6 bersikulo 9 ngadto sa 10. Busa pagampo kamo sa ingon niini nga paagi. Amahan namo nga naa sa langit pagabalaanon ang imong ngalan. Paanhiya ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Busa igsuon, kung kita nagahandom ni anang gingharian nga gisgutan, kinahanglan ang pagbuot sa amahan ato gyung tumanon. Sa atong pagsimba, ato ang sampiton ang iyang pangalan, sa atong pagdayig, bisan pa sa to ang mga pagampo. Kung wala naman kita igong panahon, kay napupos naman ang takna nga gitaganan ning istasyon kanato. Ako na lamang manamilit kaninyo sa pag-ingon, Shalom Aleichem ug ang kalinaw gugmag kaluoy sa atong langitong amahan manaa kanatong tanan. Ug magampo kita, labing dalaygon, labing silimbahon, labing makagagahom sa tanan kan sa ngalan nga mao si Abay Yahweh. Salamat sa imuhang paghatag kanamo sa kahigayunan nga kami nausab baka padangat sa imong pulong sa kamatuoran ngadto sa katawhan. Kabay pa Abay Yahweh nga ang mga pulong dili mo labayng kawang sa matag usa kanamo, kini kahiusa kanamo dinha sa imuhang gingarian nga umalabot. Ihatag kanamo ang imong kaluwasan, ang imong kaluoy, gugma o giyahay kami sa kanunay sa among tanang mga adlaw sa among kinabuhi. Panalangin ni kami pinagi sa imuhang gugma nga way pagkatapos o kining tanan among ginalauman madawat namo ang tanan nimong mga pagpakamaayo. Pinaagi sa ngalan sa kaluwasan amo kining ginapangayo. Bishem Yeshua Hamashiach. Amen. Hallelujah. Inyong nadungog ang tulumanon. Balik sa kamatuuran hangtod sa sunod nga higayon. Salamat sa pagpaminaw. Alang sa dugang nga kasayuran ug pangutana, kontak lang kang Elder Restituto Villegas Jr. sa cellphone number
0955-933-4470. Balik sa kamatuuran.